A few moments later. Wow. Kalindot sa view. Ay, diba sana. Kabaka. Habit ang suna. Hindi na kumusap ko pras eh. Uya. Dalimning kinabuhi ta, kung pobre ta, kung di ta mo ni hukwa mantay kwarta, kung saon mo na amay baka. Ay, baka. Ma. Last na dyan yung kupras ako. Ay, di na dyan kumusap. Kapuya. Ay guys, mauna ni sa no. Akong kikatata no, kikuprasan ako. Pero di pa ni mao. Mutangas pa kong layo kayo. Kapoy. Kuya John. Ari nyo makita ang lugar sa Kampurog. Naugun sa kalinat og view diri ah. Kita mo view. Parte nindot ang view. Kita hanggang sa ako. Sa akong gihakot ako pra. Kita balay. Urong na kawiyan. Nasa babaw. Kita na inindot na view. Kawiyan, kubre ay. Ita samot na kung magminyo to sa bukid nga na ito kung mag-skwila ita dyan mupra galing. Tuhod yoyo.
Umaas. Buwang na dyan. Mau nih siya.